Sa 1 Peter chapter 2 verse 2 ingon dinhi, sama sa bag-ong gipanganak nga mga bata, tinguhaa ang putli nga gatas sa pulong. So kining pulong gihulagway nga gatas. Aron ka mo mutubo pinaagi niya na, dili mutubo ang atong kahibalo sa atong espiritual nga kinabuhi kung dili ta magkat-on sa pulong. Sa sinugdanan, maglisod kita kay wala man kita maanad sa pagbasa sa mga pulong sa Dios. Sama kinis pagpalambo sa usa ka gana, sa usa ka utanon. Di ba daghang mga bata karon nga di mo kaugutan? Pero sa dihang tudluan sila nga kaunon ang mga butang nga dili na gustong kaunon pero makahatag og maayong benepisyo sa physical nga panglawas kini mga utan, mao gyapon ni ang pulong sa Dios. Bisan pa og dili ta ganahan ni mobasa pero tudloan nato atong kaugalingon aron maanad kay kini siya sustansya sa ato ang espirituhanong kahimtang.